Hello, hallelujah. So maayong nga gabi kaninyo nga tanan no kini inyuhang nga ubos nga alagad Pastor Ruel Milian no magahatod kaninyo sa mga kanta sa pagdayig pagsimba sa tuang nga buhi nga Dios. So adlaw nga Lunes, hallelujah, no unang adlaw ni ining nga semana no nga katapusang semana sa Agosto. No next week, hallelujah, September na gyud no birna hapit na pud ang Pasko igsuon. Okay, so mga igsuon ko dakang Kristo, maayong gabi kaniyong tanan kutob sa maabot ni ining live stream diri sa Facebook no bisan asa man kamo nahimutang sa tibok kalibutan, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kaninyong tanan. No, tuguti ako nga mo bisita diya sa inyong matag usa ka panimalay, no mintras sigurong uban nagaanda pa sa inyohang panihapon, o keng uban na nihapon na, no stay tuned no para sa tuang mga kanta sa pagdayig para sa tuang buhi nga Dios. Okay, so mayong gabi kaninyong tanan. Hallelujah! Woo! Ikan kanimo ang puso, ikan kanimo ang kinabuhi, alang kanimo ang tanang pagdayi, pasidunggan ka, himayaon ka sa tanan mong niluwas, pasidunggan ka, ugalaran ka sa tanan mong binuhat, igabayaw kung itukoy ang buhit mong ngalan, simbahon sa kanunay kang kasilungan, angkod sa iyong pagbalik. Ikan kanimo ang puso, ikan kanimo ang kinabuhi,
kanunay kang pasidunggan hangtod sa imong pagbalik, hangtod sa imong pagbalik, hangtod sa imong pagbalik, hangtod sa imong pagbalik. Amen. Hallelujah. Pasidunggan ka. Okay, so wala na'y lain nga mudawat sa tuang pagpasidungog kundili si Jesus lamang. Hallelujah. So maayong gabi kaninyong tanan. Hallelujah. So shout out diha adto sa atong mga shout outs. No, shout out diha kang Kuya Nini, no, Kuya Nini, Ate Inday Iskasinas diha sa Lanang, Ate Lani and Kuya Rene Jucarisa diha sa Cebu, no, Talisay, Cebu, kang Arlene Sanoy Amorado, maayong hapon diha Arlene, and also shout out diha kang Marisa Montibon watching from Villarosa, Lubugan. Okay, so ayaw kalimot no to like and share this live no sa tuang mga kaigsuonan out there. Okay, so ingon man sa tuang mga kaigsuonan nga naa diha sa gawa sa nasod no diha sa Kuwait, si Ilbi hatod mayong gabi diha kaninyo, diha sa Japan si Dang de la Cruz, si Ilon Olor, si Kerbin Dumali diha sa Japan. Okay, at naputay mga kaigsuonan diha sa Arkansas, si Ajoy and Brian Snouts, no? Always yun nato ni sila gina-mention, no? Kay di man ni sila makatanaw sa tuang on live, pero naga-replay sila, no? Nagasubaybay sila sa atuang programa Kantang Bisaya. Og diha sa Canada, si Ayon Marie Baba, no? Together with her husband, Jason. Maayong buntag siguro diha sila karon. O ka Ma'am Janet Iskasinas Owen diha sa Florida, o ka nga Ma'am Lisa Yust. Okay, so mga friend ni parente ni nila Kuya Rene. Hallelujah. And also shout out no sa ato ang mga pastors barkadahan diri sa Turil. Maayong gabi kaninyo. Ingon man shout out sa tanang members no sa Turil Ministerial District Fellowship or TDMF, mayong gabi kaninyo. Hallelujah. Okay, so taod-taod no moadto ta sa ato ang mga prayer request natay mga daghang ampuan karon, no? Hallelujah. Okay, shout out also diha kang Brian Cobarubias, no, tanang mga Cobarubias family diha sa Buhangin. No, thank you for watching live diri sa Facebook. No, si Ate Luri and Kuya Val, no, Cobarubias. Hallelujah. Thank you for watching. Onya nagpasalamat po ta sa Ginoo for answered prayer, no, kang last Friday gipray nato si Lizelle, no, for a negative result sa swab. Hallelujah. God answer our prayers, no? Negative ang result ni Lizelle. Hallelujah. No, mapasalamaton kita sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos. Okay, so nga to ang next song is Dalaygon Ka by Sangyaw Band. Okay, Dalaygon Ka by Sangyaw Band. Hallelujah. Woo! Praise the Lord. Yeah! Hallelujah! Woo! Ginoo
Ginoo, balaan ka. Ang kauban ug dalang tanan, kahigulungan ikaw. Ang iyang simbahon ug pasidunggan, ikaw lang wanay lain pa. Simbaha ang Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ang kauban ug dalang tanan, kahigulungan ikaw. Ang iyang simbahon ug pasidunggan, ikaw lang wanay lain pa. Simbaha ang Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. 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 Kalimti ang imong problema, sangpit lang kang Jesus. Kalimti ang imong problema, simbaha ang Diyos. Kalimti ang imong problema, sangpit lang kang Jesus. Kalimti ang imong problema, simbaha ang Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, Dalaygon ka, O Diyos! Hallelujah! dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Amen! Hallelujah! Dalaygon ka, O Diyos! Kalimta deho! Kalimti ang mga problema, daygon nato siya. Hallelujah! Woo! Okay, so nga to ang next song is Ikaw by Hised Tubaya Band. Hallelujah! But bago ta mo adto sa to ang mga kanta, ato sang i-shout out ning mga bag-o na to nga viewers. Hallelujah, nini nga kagabhion. Maayong shout out diha no sa mga Silga family diha sa Dakudaw. Maayong gabi diha Kuya Rocky and Ate Bing Silga. Thank you for joining live there sa Facebook. Hallelujah. Okay, so ayaw kalimot no og share ni ining ato ang live no there sa Facebook. Hallelujah. Ang ato ang next song, Ikaw by Hised Tubaya Band. Hallelujah. Woo! Dalay ko ng Diyos. Woo!
sa sinugdanan. Diyos way pagkausap, tinugdan sa tanan. Ang langit ug ang yuta, kanimo nagambahan. Pagadaygon ka sa pagkamaayo mo, giluwas mo kami dito sa krus sa Kalbaryo. Pagasimbahon ka, ipataas ang ngalan mo. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang kaluwasan, ikaw ang katagbawan. O ikaragyon, Ginoo. Diyos ka sa tanan, Diyos sa gialagaran, Diyos sa matinud anon, gikan pa sa sinugdanan. Diyos sa way pagkausap, tinugdan sa tanan. Ang langit ug ang yuta, kanimo nagambahan. Pagadaygon ka sa pagkamaayo mo, giluwas mo kami dito sa krus sa Kalbaryo. Pagasimbahon ka, ipataas ang ngalan mo. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang kaluwasan, ikaw ang katagbawan. O ikaragyon, Ginoo. Pagadaygon ka sa pagkamaayo mo, giluwas mo kami dito sa krus sa Kalbaryo. Pagasimbahon ka, ipataas ang ngalan mo. Pagadaygon ka sa pagkamaayo mo, giluwas mo kami dito sa krus sa Kalbaryo. Pagasimbahon ka, ipataas ang ngalan mo. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang kaluwasan, ikaw ang katagbawan. O ikaragyon, Ginoo. Amen. Hallelujah. Okay siya by he said to buy a band. Dalay gud ang Dios. Okay, so nga to ang next song, daygon siya. Hallelujah. No, niining ato ang panahon karon, dapat ato ang daygon ang ato ang buhi nga Dios. Dili ta magpadala niining mga commotion karon, kining mga kagubot, kaguliyang sa tong palibot, instead nga malisang ta, instead nga mahadlok ta, atoan na lang iampo diya sa Ginoo og inubanan sa mga pagdayig og pagsimba para kaniya. Sa atong next song, daygon siya by Sangyaw Band. Hallelujah! Woo! Praise the Lord!
kaharian. Usang igsoon ko, magdinasigay kita, kay hanong ng pagbalik niya. Kay gunatuhan, Diyos nga ganghanan, kay siya nga ngayan, napasalamatan, himayaon ang ngalan ni Jesus, kay siya nagluwas sa iyang katawhan. Unya, lalino niya ang iyang mga tinubos, ugatun sa iyang iharian. Usang igsoon ko, magdinasigay kita, kay hanong ng pagbalik niya. Dahil ko ng ngalan niya sa tanang kanasuran, simbahon siya sa tanan, na adunay kinabuhi. Siya si Jesus, siya si Jesus, siya si Jesus. Amen. Hallelujah. Daygon siya si Jesus. Amen. Mao ni ang panahon nga kita magdinasigay, no? Hallelujah. Instead nga mapokus ta ni ining mga kaguliyang karon, kagubot, pandemic, hallelujah, wa man tay mahimo kung magsitag tutok diha, no? Instead, no, ato ang itutok ang ato ang mga mata diha sa ato ang buhi nga Dios nga si Jesus. Hallelujah. No, dili ta magpadala, no, sa mga pagsulay, but instead ato ang daygon ang ato ang buhi nga Dios. Okay, so ato ang next song, Pagkahalangdon by Augmented Seventh Band. Hallelujah. Okay, so mayong gabi diha ka nga Annalyn Milian watching from Manila. And also shout out diha ka nga Lorena Milian de la Cruz watching from Dasmariñas, Cavite. Mayong gabi kaninyo dihang tanan. God bless! Woo! Pagkahalangdon mo, Diyos nga amahan, imong gihatag ang tong mong anak na si Jesus. Tungod sa gugma mo, adunay kagawasan. Gugma kaluoy mo, Jesus, nabatik sa kalibutan. Hallelujah! May gabi diha kang Kuya Dario and Ate Linda Luga watching from Regina Compound. And also shout out diha sa mga Villar family watching from General Santos City. Amping mo sa kanunay. God bless! Woo! Diyos nga amahan,
Pagkahalangdon mo, O Diyos. Amen. Hallelujah. Pagkahalangdon mo, Ginoo. Hallelujah. No, napaka halangdon ang ato ang buhing Dios. Wala siya'y sama. Amen. Hallelujah. So bago kita okay, ato sa ning basahon. Bago ta mo basa sa tong scripture, okay, shout out diha no from Iloilo diha kang Brother Sergio Susima Escasinas. Maayong gabi, pastor. Si Sergio Escasinas Jr. ni sa Daguhoy, Bohol. Na ako request, gipangga mo ako. Okay, so ato ang i-play taod. No, Brother Sergio Susima Escasinas, watching from Daguhoy, Bohol. No, sa mga taga Bohol diha, hallelujah. No, maayong gabi kaninyong nga tanan. Okay, so amping mo sa kanunay ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Okay, and shout out also diha kang Kuya Dario in Atilinda, no, Luga, watching from Bahada. Mayong gabi, pastor. God bless you. Thank you. God bless you too. No, si Kuya Dario. Okay, si Nang Nita, daghang salamat og kang Sally. Okay, so thank you Sal no for joining sa tuang live diri sa Facebook. Mayong gabi usab diha kanimo. Ingon man na shout out sa mga tanang member sa Praise Revival Center no diha sa downtown area no o diha sa Tagum, ingon man diri sa Turil. No, tanang mga Praise Revival Center members, maayong nga gabi kaninyong tanan. Hallelujah. Okay, so bago kita moadto sa tuang magapadayon sa pagpaminaw sa tuang mga kanta sa pagdayig o pagsimba, no, adto una kita magbasa kitag pipila ka mga bersikulo sa Biblia, then bago kita moadto sa tuang mga prayer request ni ini nga kagabhion. Okay, so nga to ang text no ni ini nga kagabhion, Matthew chapter 18 verse 10 to 14. Ano ako na lang basahon. Inyo lang i-take note diha, Matthew 18 verse 10 to 14, no, Bisayan na Cebuano version. Okay, so verse 10. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa ni ining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong unahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kun kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang 99 nga misibsi ang nga manibsib didto sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-anan niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karniruha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga tua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Hallelujah. Okay, so ang giistorya diri sa Matthew 18 verse 10 to 14. No, nay usa ka shepherd ug magbalantay sa usa ka karnero, ningon siya mas halangdon pa ang usa ka karnero nga nawala kaysa atong 99 nga wala nawala. So meaning igsuon ang atoang kinabuhi, ang kinabuhi sa matag usa ka tawo mahinungdanon diha sa Ginoo. Kaya daw niya biyaan ang 99, iyaning sambingay. No, nga ang usa ka magbalantay sa karnero, no, kaya niya biyaan ang 99 for the sake sa usa ka karnero nga nawala. Hallelujah. Mao na nga importante kaayo matag usa kanato unya dito sa last verse sa verse 14. Nung
dili daw gusto sa Ginoo nga naay isa nga mawala kanato. No, we are God's sheep. Okay, so mga karnero ta sa Ginoo. No, sa una nawala ta, karon iya na tang nakaplagan. Mao na nga kutob sa iyang mahimo, iya gyud tang alagaan, iya gyud tang ampingan no nga sama sa usa ka karnero ngadto sa iyahang magbalantay. Amen. Ang ato ang dako nga magbalantay si Jesus. Unya dili siya gusto nga naay usa ka nato nga mawala. Mao na nga no nga kita pod as a sheep of our God, of our Lord Jesus Christ. No ato aputong pangitaon no katong mga karnero nga nawala nga or ato silang pagadadon diha no sa sabakan sa tuang buhi nga Dios. Kinsa man ni sila? Katong mga tawo nga wala pa nakailag Kristo sa kinabuhi, nakailag siguro sila Kristo by name lang pero wala gyud sila'y tinuod nga relasyon diha kay Jesus. Moto siya ang ato ang pangitaon aron atong dalon diha sa gingharian sa Dios kay ang gusto sa Ginoo no kitang tanan niyang mga karnero no iyahag yung madalang ngadto sa iyang gingharian nga mao ang langit no sa iyahang pagbalik. Amen. Hallelujah. So iyon ana ta ka importante, iyon ana ta ka mahal sa atong Ginoo nga dili siya gusto nga nay usa ka nato nga mawala no diha sa iyang gingharian. Gusto niya kitang tanan no muuli gyud ta, mo pauli gyud ta ngadto sa iyang gingharian sa langit. Amen. Hallelujah. Okay, so bago kita moadto sa tuang mga prayer request, okay, so mo shout out una kita. Shout out diha kang Marisa Muntibon watching from Villarosa, Lubugan. Diha kang Ranel, maayong gabi no kang Ranel or Nopia. Maayong gabi diha Nel. God bless and hallelujah, taga-asa ni si Ranel Ornopia, murag taga-lanang man siguro, dili ko sure. Okay, oga kang brother Sergio Susima Escasinas watching from Daguhoy, Bohol. Hallelujah. Okay, oga kutob sa mabot nini ato ang live maayong gabi kaninyong tanan. Amen. Hallelujah. Okay, so niini nga kagabion, mag-adto kita sa to ang mga prayer items or prayer request. No, ato ang i-pray dire, no, mag-pray ta together, atong i-pray ang mga gubaton na family. I-pray pod nato ang mga Perbandos family kay one of them no na expose sila sa COVID. Ato silang i-pray nga ang Ginoo mag-visit kanila unya makarecover sila dali no sa niining COVID. Hallelujah. Kay nasayod ko nga ang COVID no mas kanang ang COVID mas gamhanan pa si Jesus kaysa kaning mga virus nga nagakuyanap karon sa ato ang nasod. Okay? So shout out dia sa mga taga Panakan relocation, no? Kani sila mga Ornopia family. Hallelujah, maayong gabi dia sa mga taga Panakan relocation. Okay, may gabi po diha kang Ilon Olor watching from Japan and also shout out kang Bernadette Nebres diha sa Qatar. Hallelujah. Dalay go ng Dios. Okay, so let's join our faith no in prayer ni ini nga kagabion niya. I-appeal po nato ang Afghanistan no ang gubot karon sa Afghanistan kay mga tawag ani kinsa itong mga nakalimot na noon ko no sa Afghanistan no kay ang mga tawag ani basta atong i-pray, nakalimot ko katong nag-take over sa Afghanistan karon. I-pray pod nato ang ato ang nasod sa Pilipinas
no sa coming election this coming May, no ato pong i-pray nga ang Ginoo no magbutang yun siya sa og godly leader sa tuang nasod nga Pilipinas. And also shout out diha kang Nicole Rupinta 5, maayong gabi diha Nicole, watching from Lubugan, maayong gabi diha kanimo. Amping mo diha sa kanunay. Hallelujah. Okay, so ang ato ang Taliban di ay. So salamat kay Kuya Nini, no? Ang kaning Taliban group, no? Ilahang gi-take over ang Afghanistan. Looy taong kay asa na tong presidente, no? Ni sibat ang presidente ang nag-take over ang Taliban. Okay, so ato ang i-pray nga ang Ginoo no maga-intervene ni ining nga nasod sa Afghanistan. Daghantang mga kaubanan didto nga mga Kristiyano, hallelujah. No gipanglutos pud sila. No ay ato ang iampong ang Ginoo magapakita gyud mga milagro sa mga Afghanistan no people. Hallelujah. Okay, so let's join our faith together in prayer. Hallelujah. Magaduol kita da sa Ginoo. Let's close our eyes and let us pray. Langit no namo nga mahan, kami magaduol diha kanimo o Dios niining nga kagabhion. Amo ang ginapaubos o Dios ang amo ang matag usa ka kaugalingon nga kung wala ikaw wala gyud mi mahimo o Dios. Among gihiusa Lord God ang amo ang pagtuo, kami magaduol diha sa imong trono sa grasya. Ginoong Dios amo ang ginaduol diha kanimo Lord God ang Gubaton family, ang pamilya ni Brother Dennis Lord God, uban siyang asawa, sa iyang mga anak, in the name of Jesus Christ. Right now o Dios, bisitaha sila, ipabati diha kanila o Dios imuhang gamhanang kamot in the name of Jesus Christ, because we believe o Lord that you are more than powerful. Lord God, against this virus, Father God, nga nagakuyanap sa mo ang syudad, sa mo ang nasod sa Pilipinas, in the name of Jesus. And right now, Father, I speak life. I speak, Lord God, healing Ginoo sa mga Gubaton family in the name of Jesus Christ. Amo a Ginoong gina-pull down, Lord God, kini nga virus nga ni atakil Ginoo sa mga Gubaton family. In the name of Jesus Christ, Lord God, among gikuhaan Ginoo og katungod kini nga virus Ginoo, og mopahawa Ginoo diha sa Gubaton family in the name of Jesus. Ingon man Ginoo sa mga Perbandos family, Lord God, ang mama ni Juanito, Lord, ni Brother Juanito Perbandos, in the name of Jesus Christ, right now, O Lord, bisitaha Ginoo iyang inahan, in the name of Jesus Christ, ug ipabati diha kaniya, Lord, ang kaayuhan, in the name of Jesus Christ. No, let your mighty healing, Father God, flow upon Gubaton family and Perbandos family in the name of Jesus. Lord God, kini nga virus, dili guni siya makaharm Ginoo sa imuhang mga katawhan. And right now, Father, we declare healing, freedom Ginoo, Lord God, from sickness and diseases from your people. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. And also, Father, among ginalift up na kanimo, Lord God, ang nasod Afghanistan. Ginoo, imong nakita ang komosyon karon diha sa nasod Afghanistan. Lord God, naghari na karon ang diha nga nasod, Lord God, ang mga Taliban group. In the name of Jesus, among gina-pray, among ginahangyo o Dios, nga imong gamhanang kamot, Lord God, magpataliwala Ginoo, Lord God, between the Afghanistan people and the Taliban group in the name of Jesus. I pray Ginoo nga imong ipakita imong gamhanang kamot o Dios, nga imuha Ginoo, Lord God, nga pagabadlungon tanang mga buhat sa enemy ni ini nga nasod Afghanistan. Padayon ka o Dios nga magaprotect Ginoo, Lord God, sa imong mga katawhan.
tanang mga Christians, Lord God, diha sa Afghanistan. I pray, Father, may your mighty hand, Lord God, to protect them in the name of Jesus. Og imuha Ginoo ipakita ang imuha Ginoo mga milagro, Ginoo imong gamiton, Ginoo tanang mga Christians, Lord, diha sa Afghanistan, Lord God, to do the signs and wonders, Father, in the name of Jesus Christ. Salamat o Diyos, og ikaw po magaprotect, Ginoo, sa mong mga kaigsuonang mga Filipino people, Lord God, in Afghanistan. Padayon ka nga magabantay kanila, Lord. Og Lord God, I pray, Father, nga imuha silang ipauli diri sa ilahang nasod sa Pilipinas, O Dios. In the name of Jesus Christ. And also, Father, amo pong ginalift up diha kanimo amahan ang amo ang nasod sa Pilipinas. Ginoo, hapit na ang amo ang presidential election, Lord God, this coming May 2022. Ginoo, among gihangyo amahan nga Lord God, ikaw magabutang, Ginoo Lord God, og mga godly leaders in our nations, Father. Nation Philippines, O God, in the name of Jesus. Lord God, right now, Father, imuha nang i-expose, Ginoo Lord God, kinsa man tong gustong mudagan, Lord God, sa office sa President, Lord God, sa Senator, Congressman, Mayor, Lord God. Lord, I pray, Father, ngayon mo na silang i-expose right now, O Lord. I pray, Father, nga ikaw magabutang, Ginoo, Lord God, o godly leader, Lord God, diha sa office of the President. Let your kingdom come and let your will be done, O Lord, in our nation, Philippines. Salamat kay Ginoo, padayon ka nga magabless sa mong nasod. Ginoong Dios, right now, Father, Lord God, imuha na kining, Lord, kanang i-paralyze, Ginoo, kining pandemic karon, kining virus, Lord God, nga nagakuyanap sa mong nasod sa Pilipinas. Kaning COVID, Lord, kaning variant, Lord God, ingon man ang kining lambda, Ginoo. Kani sila, Lord, bisag unsang klase pa ni nga mga virus, Ginoo. Wala gyud ni sila, di gyud ni sila kapildi kanimo, O Dios. Because you are the King of Kings and the Lord of Lords. Wala gyud makapildi kanimo, Ginoo. Tungod kay ikaw ang amo ang Dios nga bantugan. Wala kay sama, O Dios. Ug ang imuhang tanang mga kaanakan, Ginoo, ikaw magabantay. Ayog itugot, Ginoo, nga ma-affected sila, Lord God, nini nga virus nga nagakuyanap karon sa tibuok kalibutan, amahan. Ingon man, Ginoo, mong ginalift up na kanimo, Lord God, ang imuhang mga kasimbahanan. I pray, O Dios, nasayod kami nga daghang mga simbahan karon, Lord God, nasirado, Ginoo, tungod ni ining nga pandemic. But Father God, I pray, Lord, nga ang mga kasimbahanan, Ginoo, mo ni siya ang panahon, Ginoo, nga maging kanang madasigon kami, Ginoo, sa pagpadayon, sa pagsimba nga kanimo, O Dios. Hallelujah. Salamat, Ginoo, padayon ka nga magabantay, Lord God, sa imong kasimbahanan. Ayog itugot, Ginoo, nga naay virus nga makasulod, Ginoo, sa imong simbahan. Kaya nasayod kami, Ginoo, for where your spirit is, there is healing, there is freedom, and there is joy in your presence, God. Salamat kay Ginoo, and we give you back all the glory, the honor, praise, and thanksgiving. Salamat, Ginoo, sa tubag sa mong mga pag-ampo. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Okay, so maayong gabi diha kang okay, shout out sa taha kay natay mga bag-ong viewers diri. Maayong gabi diha, shout out diha kang in Algopira, maayong gabi in. Hallelujah. Thank you for joining live diri sa Facebook. Kang Charlotte, maayong gabi Charlotte. Hallelujah. Thank you for joining. Kang Nirisa Pilimir Tangian, tanang mga Tangian family, Pilimir family diha sa Daliao. Hallelujah, may gabi kaninyo, amping mo diha sa Kanunay.
Ingon man diha kang may gabi po diha kang Ben Merecido Sanchez, mayong gabi itoy. Hallelujah, watching from Daliao. Kang Susana Amorado Morala, mayong gabi isan. God bless. Ingon man diha shout out kang Yuhan Nathaniel Festin, mayong gabi o shout out sa mga Festin family, kang Pastor Al Festin, kang Pastora Mabel, kang Shara, kang Yuhan. Thank you for joining live. Hallelujah. Ingon man kang shout out diha kang Doy and Melinda Ricaforte watching from Daliao. Hallelujah. Maayong gabi kaninyo. Hallelujah, no? Dili pod lalim ning mag-DJ di ay. Punga kayo mga igsoon. But ang akong kalipay no nga makahatod diha kaninyo og mga kanta sa pagdayeg ug pagsimba sa to ang buhi nga Dios nga maghatag pod kanato og kadasig, no? Hallelujah, kalipay, no? While nagapaminaw kita sa mga kantang para sa tuang buhi nga Dios. And also shout out diha kang Sis Nini Amorado Castañeda watching from Obrero. Hallelujah. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban. Okay, so mo ni dapat ato ang no pa o si tawag ani ato ani i-shout out no diha sa social media kining mga programa, no? Hallelujah. Okay, so moadto na ta sa ato ang mga kanta, no? Ang ato ang next song Takos Ka, requested by Kuya Nini Iskasinas. Hallelujah. Okay, takos ka. Woo! Ginoong Diyos, ani ako magadul diha kanimo bayawon ka awitan ka uban sa akong paghigugma. O Diyos, pasalua ako sa akong mga kasaypanan, kay ikaw lamang ang akong talampagan. Walay lain kundi ikaw lang. Salamat o Diyos sa gugma mong way kinatubang. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mo dako pa sa kalibutan. Ihalad ko ang akong kinabuhi, kanimo ako mag-aawit, magadaig ug magasimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos ka, pasalamatan. O Diyos, pasalua ako sa akong mga kasaypanan, kay ikaw lamang ang
takos kang pasalamatan. Salamat o Diyos sa gugma mong huwag kinutuban. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mong dako pa sa kalibutan. Ihalat ko ang akong kinabuhi, kanimo ako mag-aawit, magadaig ug magasimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos kang pasalamatan. Amen. Hallelujah. Takos ka, requested by Kuya Nini Escasinas. Hallelujah. Pagkagwapo sa to ang mga kanta. Amen. Dalay ko ng Diyos. Okay, so nga to ang next song. Gipangga mo ako, requested by gi-request kini ni Brother Sergio Susima Escasinas Jr. from Daguhoy, Bohol. Hallelujah. Okay, so gipangga mo ako by Victory Band. Hallelujah. Woo! Okay, taon-taon atong i-play imong requested song, Kuya Dario, after this song. God bless! Gipangga mo ako, matod sa puno mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daigod ko ikaw. Gipangga mo ako, matod sa puno mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daigod ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon og alagaan ko ikaw. Thank you for watching sa kuang wife, no, si Net Milian, watching from Lubugan. Hallelujah. Ang grasya mo, nagikahatag na mo, pagkasimbahon og alagaan ko ikaw. Gipangga mo ako, matod sa puno mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daigod ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon og alagaan ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo'y bayaw ko. Labihan
Amen. Hallelujah. Gipangga mo ako. No, matod pa sa kanta, gipangga mo ako. Matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako. Ingon ana ta, pagpangga sa ato ang buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. So nga to ang next song, Dungog og Himaya, requested by Doy and Melinda Ricaforte. Maayong nga gabi diha, Doy. No, watching from San Roque. Dungog og Himaya, requested by Doy and Melinda Ricaforte. And after this song, atong i-play po, no, ato na lang tiwason ni. Overtime na ta, pero ato lang ning tiwason ang mga request ni ini nga kagabhion. Amen. Hallelujah. Woo! Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, o Dios awiton ko ang gugma mo. Dumugog himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ikaw ang puno sa gugma na walay katapusan, o Diyos awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygunog simbaon ug alagaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko Diyos kanimo lamang. Tungog himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ikaw ang puno sa gugma na walay katapusan, o Diyos awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygunog simbahon ug alagaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko Diyos kanimo lamang. Kanimo lang, kanimo lang, sa imong presensya kami magalayin. Tungog ang himaya, Kanimo lang, kanimo lang. Ang kinabuhi ko Diyos kanimo lamang. Amen. Hallelujah. Mga igsoon ko na kang Kristo, daghang salamat sa inyohang makanunayon nga pag-uban, pag-share, no, nining live stream diri sa Facebook. Ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Hallelujah. Kini nga programa dili ako kini siya para sa kahimayan sa tumbuhing nga Dios. Woo! Tapos kang daygunog simbahon ug alagaran. ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, Ang kinabuhi ko Diyos kanimo lamang. Ang kinabuhi ko Diyos
mo lamang. Amen. Hallelujah. Dungog ug himaya requested by Doy and Melinda Ricaforte. Hallelujah. Dalay ko ng Dios. Dungog ug himaya kanimo lamang o Dios. Walay amo tanan kanimo lamang. Hallelujah. Woo! Kanimo Amen. Hallelujah. Dungog ug himaya by Asidors. No, requested by Doy and Melinda Ricaforte. So ato na lang ning tiwason igsoon ha. No, last requested song no Palandunga requested by Kuya Dario Luga diha sa Bahada. Okay, Palandunga. Dalay ko ng Dios. Okay, kadyot kayo ha. Kanina lang, kanimurag mga choir, mga bata. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Kadyot lang. Ayan na. Palandunga requested by Kuya Dario and Ate Linda Luga watching from Bahada. Hallelujah. Si Jesus balik na. Kumusta man, ikaw andam na ba? Ang imong mga kasalanan. Kang Jesus, isugid mo na ba?
Jesus, mubalik man, pamilya mo, kumusta man, kabataan, nga gitugian, silang tanan, andam na ba? Hindi palandungan, silang tanan, andam na ba? Hindi palandungan. Amen. Hallelujah. Palandunga, requested by Kuya Dario Luga. Hallelujah. Okay, so mamalandong ta, no? Basig natin mga kaubanan nga hallelujah kana ganing medyo na layo diha sa Ginoo. Mao na ning panahon nga kita mobalik diha sa sabakan sa tuang buhi nga Dios. Hallelujah. Okay, so nga tuang next song maglipay kita by Fresh Start Band. Hallelujah. Okay, so wala na'y panahon sa kaguol, wala na'y panahon sa pagluya-luya, kundili maglipay kita diha sa tuang buhi nga Dios. Hallelujah! Woo! Yes, Lord! Hallelujah! Woo! Okay, so daghang salamat mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Ugma, magkita na usab kita diri sa kahanginan alas 5 sa hapon. Okay, so daghang salamat sa inyo nga pag-uban kanako diri sa kahanginan. No kini ubos nga alagad Pastor Ruel Milian. Magaingon kaninyo ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Shalom to everybody. Hallelujah. So magkita-kita na usab kita ugma alas 5 sa hapon. God bless! Hallelujah! Woo! Maglipay kita sa grasya niya, maglipay kita sa tugma niya, ganun sa pagmaya, pagkaanindot sa kinabuhi. Maglipay kita, igsoon! Wala na'y panahon, dili na karon panahon sa pagluya-luya. Hallelujah! Woo!